guys! Good afternoon. Sinanay Basing na pod ni sa akong channel. Hello guys. Kumusta naman mo ako guys? Masulubon kay agang revenue wadjud mo dako. Aga akong subscriber sige gajud bawas. Bawo nasuko siguro ng taga YouTube na ha. Medyo na ikahimtang na sa akong channel guys. Tabangi ko ninyo guys be. Namo dako pa dagahang kuan channel. Inigabli na ho. Maura gihapon agang revenue. Ang subscriber sige kuha. Ambot na lang kaha. Muraog gikapoy nako nga murag kaundangon nako nga ambot lang unsa niyang gibati. Tungod siguro kay ambot lang nga ang uban pud kay bisan og wa man gani sila'y hinungdan ilang content. Nidako man pud ang ilang channel tungod siguro sa naman sila'y mga kuan nga collaboration ba. Ako kay wa man koy ika-collab, ako ra man diri. Ang kanang dagko na nga channel may dapat i-collab na ho unta pero wa man guys. Sarili ra man ninaho. Mga abot lang og makaagwanta ba ko ingahong channel nga sige hagkuha. Sige mag-minus. Na isay mo abot na og 1,227, 1,220, karon 1,280 na lang. Sige jug bawas. Wa ko makahibaw unsay diferensya nga wa man ta ko mag-apil-apil og mga live stream, mga sa padiha. Nag-vlog raman ko gahang kagalingon. Basta manghinaot lang ko nga arang yan po sa Ginoo nga mudako nang tani akong channel ug kanang revenue. Agaw pod nga kanang Google AdSense di pa dana wa pa pod moabot. Maputi usa nga ug moabot unta to murag malipay na ko kay usa man to ka certificate nga kamatuoran nga usa na ka-member sa YouTube. Da kay wa pud moabot pa. Kaduhan ako nag-claim, kaduhan ako nag-fill up pero wa pa ni abot. Ambot lang og itugot bas Ginoo nga mahimo kong usa ka member sa YouTube. Ako nag-ampod jud ko nga mahimo unta kong usa ka member sa YouTube. Kay kining pandemic lagi way magpatahi kaadto kay naata sa pandemic unsa ang di na pud mag face to face ingon sila mag face to face pero wa may nagpatahi og uniform. Ambot lang og sa sunod na baka mag-ampo lang ko sa Ginoo nga naapay singa na nang magpatahi uniform. Maasa ako aron nga makakwarta pud ko kini bisag tiguang na ko nagkinahanglan gyapon ko og income kay sus Ginoo di na lang daghan jud ko kapatulngan sa akong kita unta saon man ni nga natawo man kong ingon ani nga wa man ko makangadtog Amerika. Dapat naaman ta mi opportunity nga makaadtog Amerika tungod sa ang bana nga US citizen pero wa man siya makakuha na mo tungod kay ang usa pud ka dahilan nga wa pud siya trabaho didto unsa nagminjo pud siya jaglain didto man nga di jud siya makakuha na mo iyang pamilya diri bisa na lang unta og usa na lang untay nakuha ni kay aron nga
Mag-anam-anam naman to ang usa nga nakaadto namo ng petition sa usa pero wa jud nagmahay jud mi nga ingon na ani ang among nadangatan nga wa di si Jay nakuha bisag isa. Wa jud ay tinuod nga among gibati. Ahong mga anak nagmahay sa ilang amahan. Kay ang isa ra man kaugalingong kalipay may jang gihinahuna. Makaingon mi nga isang kaugalingong kalipay may jang gihinahuna tun kay sa didto na siya wa na siya kahuna-huna namo nga mukuha namo tungod pa sa usa ka dahilan lagi pod nga under the table kuno iyahang kanang trabaho di sa kakuha pero ang ikaduhang dahilan pod kay nangita pa man siya og laing kalipay dito mo na nga bisag unsaon niya isang gibuwagan tiguwang naman pod di na pod sa kalihok kay wa pod usap pod sa kanang imong apuyan ni nag-abot ngadto sa mga igsuon pod among ipangadyo ang tabang wa di naka tabang namo si Boy dako man isang igsuon man na si Boy makas dako man tapod og sweldo isang mga anak na mga trabaho pero wa jud sila makatabang namo ang gitabangan katong anak ni anhing pat nga ilang igsuon nga namatay sa maestra ang asawa ang mga anak naapay mga trabaho maestra o nurse kami wa mitabangin nila okay ra man ilang desisyon wa may mahimo saan man nga mao may amo ang gidangatan among dawaton kay mao may pagbuot sa Ginoo siguro nga ingon ani mi basin og naay dahilan na ay hinungdan nga di mi makaadto sa Amerika kay basin og napasay ipahimo namo diri sa Pilipinas basin og ang sabayngan ra ng basin og anhira jud mi kay sa observer tiguwang nako pero hangtod karon nangandoy gyapon ko makangadtog Amerika pero wala chance muhilak na lang ko og mamagis ko kay wa may mahimo ang bana niya naman diri sa Pilipinas kuhaon ni siya og inag-abot pila ka tuig nga ni siya diri kay alien man ni siya diri sa Pilipinas tuwa man ni isang pinayanan dito sa Amerika kay US citizen man na may tagal jadi wa man sa makaduwal dito na apay panahon jud nga akuhaon siya ni kuha niya tiguang na siya masakiton siya boy makatabang niya kay wa man niya kuha mo pa na isang swerte mo pa na isang swerte nga di malas di ba kay og isa pa jud minggi hunahuna og kuha isa mga igsuon bitaw no abi nimo guys isa mga igsuon nga suko na niya kay na ako na maka-abroad dan ta kuno may nga dili may ma-fake kay US citizen malagi sila pero wa man ning kamot nga makuha mi pero isa mga igsuon isa mga igsuon sang bana nga naay mga anak pod tuan na sa Amerika hayahay na sila dito kami rang pamilyahan jud wa makaadto sayang igo na lang ming mag handuraw nga sayang ang panahon ug opportunity nga gihatag sa Ginoo para unta namo pero wa na mahimo sa ang bana saan taman nga mao ra man po'y giabot sa isang hunahuna isa man kaugalingon may kalipay nga gihunahuna ra o makaingon jud mi nga isa rang kaugalingon kalipay ang iyang gihunahuna wa jud maghunahuna siya sa isang pamilya ambot lang kahaog na abap kahapon siya kanang hunahuna namo nga kanang kaadsuhan nga
ug naa pa unta isa nang tanggiliha pa anta siya mag-una og asawa dito glain. Pero kay wa ma usa man as dahilan nga wa siya makakuha namo kay nangasawa man si Jan sa balhin-balhin pag Pinoy-anan. Ja, bisan og isang divorce na iyang asawa ron, tiguang naman si Jawa na mahimo mo na nga Ginoo ray mahibaw namo ning tanan nga ni arami diri Pilipinas ug sa imong dangatan si Jaray nahibaw ning tanan ang Ginoo ra jud may among gisaligan ning tanan. Saan man nga ingon ani man ang gahumbana wa may maadjong hunahuna mao ra ang kasulti nga among isalig sa Ginoo ang tanan. Ang mga anak nga nakalisod-lisod ang isalig sa Ginoo ang tanan saan man nga ni araman tawa man ta tagaig panahon nga makangantong Amerika kay kining tanan atong plano atong dakong plano pero ang Ginoo may magpahalo na nato sa atong mga plano. Siguro na atay pagkuwang sa Ginoo sa pagpangadyo ni Diya masiguro na naingani ni Diya. Maro to guys, daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa akong vlog karong adlaw nga mura og gisakitan ko or unsa ba sa inyong pagsabot. Salamat sa inyong pagtan-aw. Manghinaot ko guys nga inyo kong i-subscribe kay aron mo daghan ang subscribers ug ang revenue. Daghang salamat. Adto ninyo kalimti og comment guys, kuan mo sa comment o kanang notification bell kay aron nga ug naa ko'y mga vlog na moabot man mo pops up man dito sa inyong cellphone nga na di vlog si Nanay Basing mga inyo nga pinduton to tan-aw sa ang vlog. Daghang salamat.